Dugay ba ni Maria, oy? Maria, pagdali diha kay udto na. Mami, mag-unsa di tag Digos, Mami? Kay bag-o man ta nahilog kupras, ilaag ta pa sa Digos, nilaag ta og mall. Pagdali. Yay! Tara! Kuya, unsa di sakyan nato padulog Digos? Ang atong sakyan usoy kay bus. Abi na kog train. Tara, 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 tara. Si Rina mo nagsisenyorita Tisoy, oh. Ala, oh. Formado po kayo ba? Asa ka na sila ang tuno? Ah, magsundan. Hinay lang, Tisoy, hinay lang. Ala, Mami, tara malakay ta na, Mami. Dali, Maria, kay udto na. Awa, Tisoy. Nanakay na silang bus. Tara, manakay po ta. Kuya, wala to nakabalo si Senyorita og Sarina nga nanakay punta silang gisakyan na bus. Murag wala siguro, Tisoy. Kay murag na busy man sila sige palit og magkaon. Mami, dugay pa ni mularga ang bus. Dugay pa, Maria. Unsaon man na nimo silupin? Ako ni Yanda, basig musuka ka ba? Gani pud no. Mami, magkuha ko aning tarak-tarak. Isa lang, Maria, isa Mami, lang. pwede ko mosakay anime? Kasi kasok ta. Sige, tara, ako'y dala. Ngi, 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 Hinay lang, Maria, basig mabangga ka. Og diring dapita, namili nami ni Mami og dilata. Giingnan ako si Mami nga puno na mo niya mong gidala-dala nga tarak-tarak. Tan akong lingaw. Paglingi sa tuon, nakakita ko sa akong paborito nga pansit. Nikuha na pug ko og daghan kaayo, kuha ko og blue. Pagkahuman, nikuha pug ko og yelo. Hasta na akong busuga na jud ani, tag sa kabulan na jud ning konsumo. Nya kay gikapoy man kog bakray, ni sakay na ko sa tarak-tarak. Hasta na akong lingawa kay gituklod ko ni Mama. Mi, hunom diri kay mamili ta. Mamili tag Milo o gatas. Nya kay paborito ko maning gatas, nikuha kog daghan. Hasta na kong lingawa. Mami, tanawa, daghan king gatas, Mami. Maria, kadaghan man ang gatas sa imong gipanghakot, ma-shoot na ka sa budget. Mami, sige na gud, Mami, paborito ba yan ako na basig dili na tapaw ni Brian ba. Nya kay wala may mahimo si Mami, nisugot na lang siya nya pagkahuman ni sakay lang ko sa tarak-tarak. Sige mi, tuklod pa. Og diring dapita ni huno mi diri agi inano ko si Mami, Mami, mamalitaw diri tambal sa pako. Mami, Mami, alis agod. Mami, paliti ko aning pulbos na dakobi kay sintanon ba kay ko kalang kaning dako jud. Maria, na-shoot na jud ko sa budget ba tan-awa o daghan kay kag gipamili. Sige na gud, Mami, last na bitaw ni. Sige ka, maligid ko karon. Wala may mahimo si Mami, nisugot man siya, di ako na lang giduha. Ring dapita na nakay nami ni Mami sa hagdanan nga mudagan. Nging, Mami, ninduta nilang hagdanan oy kay mudagan man. Parting kuyawan ni Mami kay kiat daw kayo ko. Dalimi, dalimi, magtikang taron mi kay basig maipit unya ta ba. Dali, dali. Yay! Tisoy, unsa mang dulaan na gusto nimong paliton? Pusil-pusil lang ako, kuya. Pusil-pusil. Ato ana dito sa una no. Tara. Oh, dara Tisoy oh. Pupili na diha. Ah, gwapuha ani kuya oy. Kini lang ako ah. Ah, gusto ka na? Ah, sige. Mao na ato ang paliton. Tara, bayaran na to na.